Anya laki din! Agyaman na ka. Adayo dito'y ayan mi, ngam ka gumaamlat tati may borsyo. Ha? No yung pakaamom ko makanyak nga umay ka ita, nagluto ako maiti pangal daw. Saan na, Ellen? Adamot imat ko kasi daan parakin ka. Oh, atoy, naluto na itan. Anya? Ay na, nagbanglumat tanda ito'y abulalo borsyo. Kasla da ito'y tibulalo anay dumdum, may ti panagangot ko. Parakan ka na ita. Sapay lang ko mata magustom ti panaglutok. Simple lang nga panagluto na ita. Saan ko pa'y laang anaramanan nga magusto akong tibang luna. Kasla mabisinak paikit din na nakaangot. Agyaman ak no kasta. Siyak tirumbang nga agyaman kan ka, Borsyo. Agyaman na ka talaga, ah. Sikalhang ti lalaki anang isang put kanyak iti si Daan. Apay, sino ti bisitam itay anak ko? Ah, ay kwa, ni Borsyo dayjay tatang. Bursyo! Iso ka di dayjay. Di agdadadon ken ka anagalas ti apelyedo na. Ha? Kanyang aminan tay buwanagan na. Borsyo kinkinod tatang. Ay na! Por Diyos, por Santo, pakanawam! Pakawanem! Tapno ibagakin ka ah. Diyak kaya't dayjay nga agbalin ang manugang no bilang lang. Ipakpakaon na akon. Tatang, anya ka di day tanga ibagbagayo. Ay, basta! Diyak kaya't dayjay ko naktumay. Apay, no isut agbalin nga asawam. Maayatan ka nga rod iti apelyedo na. Anyan tulangan tinagan mo. Ellen Kinkinod. Kasta? Ay, nagalas sa dinggay. Pakanawang manay. Anya? So ano mabalin? Ibagam kang kuhala. Saanan nga umay dito'y balay, ah? Diyak kaya't dayjay nga agbalin amanugang. Kunakbalan. Lalaki din. Anya? Gapula ang iti apelyedo ni Borsyo. Iso ti makagapo no apay asaan akayat ni tatang mo? When friend. Ay, jak amo man iti dayjay nga ama. Nasingpet-met ni Borsyo. Awan makunakken kwa na. Anya? Kuna ni tatang, no kanu ni Borsyo ti agbalin nga asawak, agbalin to kanu nga Ellen Kinkinod ti apelyedo. Ay na, makakatawa man. Ngam anya ngay nga rod. Apelyedo laang dayta. Nagalas kanu adenggen. Anya lakit din. Tinapatag-akit na singpot kay tao. Dayta nga ruti kanayon ko nga ibagaken ni tatang. Awan latamat. Saan na kanu akayat nga agbalin amanugang ni Borsyo. Gapu iti kinkinod nga apelyedo na. Apay kumaasaan mo akayat dayjay a Borsyo, no kayat met ni Ellen. Ay, oray kayat na. No kunak ajak kayat. Awan maaramidan na kunak tumat. Anya? Nakalalas tinagan na. Kanya kita Borsyo Kinkinod. No istagbaling asawa ta anak ko. Ellen Kinkinod taon tinagan na. Ay, diyak kayat. Anya kalakit din aya. Katnagan laang mo't dayta. Tinapatag kat nasingpot jay tao. Basta, no kunak ajak kayat. Nagpili ka mo'tan iti agbalin amanugang mo, Manong Hulyo. Sa anak anapilay, ngam tila ang jak kayat, ti apelido na akin kinod. Oray mabaakan ti anak ko, ngam ti makiasawa iti kastin ko na, salbagi day. Ay na, nagmayat betan day tapurmam si Kalandaw.
Una na, mapanak man dita balay da Ellen. Mapan ko man sa rungkaran. Anya, kayat mo asawan, ar-armom ni Ellen. Una na, ngamjak pa'y maibaga no adanamnamak kan kwa na. Ngamin, saan laeng mo tasyak ti agdatdaton kan kwa na. Ha? Malaksid kanyak, at dapat di agnagan kano iti bursyo. Ah, Iso ajak pa'y masigurado nana. Ala, inak pa'y nana. Parang adda ni Ellen dita balay da. Oh, si kamo gayam, Lando. Ay, uwan tata, naimbag nga oras yo. Ay kay kastamag king ka Nakaumay kamay. Uwan tata, umay ko kumasarungkaran ni Ellen no adda. Ha? Ay, ni Ellen? Ata! Kasirsirik na laang ijiban niyo. Agdigos ka no kay. Ay kasta ka di. Ala, urayak nga rod tata. Mabit lang. Saludsudeng ka man, Landaw. Abay, agdatdaton ka kade, iti anak ko. Ha? Ay, uwan tata. Kasta ka de. Ipapatim barok. Anyat amom, no sikati kayat niya. Ha? Ay, kwa. Ado, te agdatdaton kinkwana. Ada pa di awanan bain, abursyo kinkinod tinagan na. Isun sa dayjay ti kayat ni Ellen. Ngam, diya magkayat. Anya? Nagalas ngamin tinagan na. Diya lang magustuhan. Alangan ki di may. Ano isuda man ti agkatuluyan ket Ellen kinkinod taon tinagan ti anak ko. Ay, jak laki di kayat. Ay, tata. Isu nga armam ti anak ko lang daw. Aramidam amin akabaalam. Napipiyapay tapilye daw. Nubilang lang. Ngamunday siya, bursyaw. Kinkinod anak alalas. Salbag. Kaslatay lalaki kwalaeng ti sapsapulan na. Nyalaki din. Lando. Pasensya ka lakuman Diyak kayat apasakitan tirik nam. Diyak matla kayat amang namnama ka kanyak. Ha? Awan makunakken ka. Gaputawan mo't nadamag ko asan anasayat nga ugalim. Iso na lang taawan riknakken ka. Anya? Saan ko mangagsaksakit tirik nam kanyak mangkita ka langan iti sabali a babaeng armam. Saan asyak? Ellen, adda ka din kayan ayat mo? Iso asaan nakakayat? Kasta ka di? Saan na kasta? Awan pa'y kaayan ayat ko, Lando. Kas itinakunak, awan riknakken ka. Nasaysayatan tay ibagak, ngam tay mangnamnama ka iti awan. Apay analpay ti abaga ni Lando apimanaw, Ellen. Ha? Anyat kayat asawan dayjay. Tatang, awan nga rod tirik na kanilandong. Iso nga indiritsukon kenkwana. Anya, kayat mo asawan? Dayjay abursyo kinkinod ti kaya mo? Iso ana ibagam day takin ni Landong? Anya? Ay nahapaw. Ellen, ibagbagakon king ka. No ni burso ti makatuluyam. Inaldaw ti gubat dito'y balahay kunak tumay. Tatang! He! Jak kayat ni burso apara king ka kunak manan. No di mo kayat nilandaw, ti sabali laangan, ti pangibaw ingam iti panagayat mo. Sana day di aburso, tadak kayat. Anya? Ay lang, bayas. Sumsunggarak tungkal mapanunot ko na iya bursyo. Ang lalaki din.
Lakit din aya ti amam, friend. Ay, wen nga ron. Makapasan na ay. Apay ngamin nga iso ti agpili iti lalaki aparakan ka. Day tangarod ti parikot ko italuning. Kayat ko ni Borsyo, gaputan na singpet. Kun nagagad, responsable a lalaki. Tay kunada nga rod, no ay ayatam, ilaban mo. Iso ano ay ayatam ni Borsyo, ilaban mo iti amam. One friend, talaga ada ita ti aramidag. Nasingpet ni Borsyo, komportable ak tunggal iso ti kadwak. Kun nahidumduma ti ragsak amariknak no adda iti abay ko. Basta, saan ko ama explain? Basta, iso ti kayat ko. Madlagayam. Iso akasaritam ti amam. Ibagam day takan kwa na bareng maawatan na ka. Naimbag ang orasyo, tata. Heh! Awan tinaimbag nga oras no sika ti makikita. Sika, Borsya. Ha? No ti panag ko na, kat anda namnamam iti anak ka, nagpitot ka. Ala, idiritsyo kon ken ka. Saan ka akayat apara iti anak ko, ha? Maawatam, ha? Tata, Iso pang asim. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot, Borsyo. Saan ka nagsubsubli pa iti ta? ha? Mangkita ka laangad iti sa baling arbam. Saan ati anak ko? Angam, tata. Awanan siya doon pa yung ngam. Ah, Heh! Ulit-ulit ka. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot. Saan ka nagparparang kanyak? Agtub-tubo talaga ti sarak no makikita ka! Tatang, apay akas di matantim pagbagayo ka ni Borsyo. Ha? Taapay, saan mo't adakas ng itimbag-bagak ng kuwana? Imbagak lang mo't tagpaisaw. Anya? Ay, unay kayo matan tatang. Saan kumamat akas taa? Ne, apay, anyat kayat mo asawan? Ni Borsyo at talaga ti kayat mo. Ay na, imbaga akong kinkwana nga awan namnaman na ka. Ken maysa, imbagak pa yan asaan nga agpakpakita ditoy no kayat na pa'y tagbyag itinapaot. Anya lakit din tatang. Kaslamat la animal tinamay anyo kan kwa na. Apay, awan aya tirik na namot amasair, gapo itikas dyan ngayong bagbagayo. Nita, isakit na. Ay, basta. Nukunak asaan ko akayat. Saan? Diyak kayat apelido na. Akin kinord. Kenang nang runa ajak kayat kinatao na. Anya? Agtub-tubo ti sarak. Tunggal makitak ti panagrupo na dayjay alalaki. Hey! Ang lalaki ken! Awanan, friend. Ha? Anyan kahit mo asawan? Awanan, saan kun makontak ni Borsyo? Taapay. Nagsukatan iti number. Kan nag-deactivate mo iti Facebook account. Anya? One friend. Idi na minsan ngamin nga may balay, asarong karan na kuma. Pinagsasawan ni tatang iti agkakasakit sa rita. Iso dayjay, saan mo na nagparparik na kanya? Anya? Ay una yun ti amam. Talaga anapudot ti dara na kinibursyo. Day tangarot ti parikot ko ita. Nakasingsingpat dya tao, ngam naaramid na mo na nagsasawan. Uray ko masaan na akayat. Kat kinasarita na kumamot itinasayaat saan nakasta. Amumatan ti amak. Saan ama kasarita itinasayaat, nang runa no may papan kadagiti lalaki ngagdatdaton kanya. Nang runa kini Borsyo.
Anya agapo, pagbabawiyak din naramid ko. Ha? Anya, ay unay kan manong Hulyo. No saan mo akayat jay tao para iti anak mo? Kinasaritam kumamot iti nasayaat. Saan akasta? Anya kasarita kiti nasayaat nga ibagbagamay. No nasayaat ti pan nakisarita, sigurado nga agsubli-subli lat tayo balay. So pinagsasawa ko na. Anya, Imbaga king kwa na, no kayat na pa iti agbyag iti napaot, saan nga umay iti balay? ha? Oh, kita, kit manon alawas asaan ang nagparparang ti loko. Talagang agburburik ti darak no makitkitak. Iso asaanak anak kapagtipay, pinagsasawa ko na. Kahit anya ngay matin ako na ni Ellen iti dayta. Ay kanya pa'y kumangay. Awan na aramidan na. Lalaki din. Uy, aday bagak Anya dayta. Taga dito'y ayan tayo mutlagayam ti kaayan ayat ni Bursyo ita. Ha? Asino? Kan nakaamuam iti dayta. Ni Melissa, jay kabatch tayo ngay. Jay anak ni Nana Piring iji sentro. Anya? Naibagan ni Maria Kanyak, idi na minsan, ang nagkaluganan kami iti tricycle iji ili. Kasta ka di? Kan amom, nakunana pa nga umadanin ti panagkalaysada. Beach wedding ka no. Isu nga ijay Boracay ti venue ti kalaysada. Anya? Talaga gayam abak nang dayjay abursyo kinkinod. Ay, ada bukod na abalay. Ada negosyo na kan ado tilugan na. Pudno dayta, friend. Bak na nga talaga ni Borsyo. Kan kang runaan na. Nasingpet pa'y. Kan responsable ako na. Ay, sayang nga talaga. No saan ko maanapili ti amam, nagswerte ka kumaiti dayjay alalaki. Si ka kumati ikalay sana itan. Ay, sayang! Asino may tinakaamuam iti dayta? Kano iso ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayaw manong Hulyaw. Nagswerte talaga dayjay Maria. Baknang ti mangikalay sa kunkwana. Anya? Talaga gayam abak nang dayjay abursyo kinkinaw. Sayang laeng ta saan ani Ellen ti ikalay sana. Ha? Agasaman, ado gayam ti negosyo na. Ado tilugan na. Ada bukod na abalay. Kan ijay pa'y Boracay ti pakaangayan ti kalaysada. Anya? Ay na. Talagang arod nga da mabalin na iti biyag no kasta. Pala sana na ibagbaga ni Ellen kanyak abak nang dadya abursyo. Nanya, Kano aya ti aldaw ti kalaysada. day tatijak amaw. Ngamkasla ti kunada kat inton umay abulan. First week kano ti jawn. Kasta ka day. Alaman nga ro tagawid akong. Inak ibaga kini Ellen ako mustain na ni Borsyo. Barang addape tinamna mga agbaliw ti panunot na. What? Sikan tumag nga minanak ko. Payasan mo nga imbagbaga kanyak abak ng gayam ni Borsyo king kinod. Ha? Tatang? No imbagam ko maidi pa'y ladamo, nga dagayam mabalin na itibiyag. Di saan ko kuma pinagsasawan nga urikin kinod tapilido na. Anya? Anak ko, kumusta ang bangkit eh? Awagam, ibagam akasarita nakakanupay ni tatang ko, kunam. Tatang, nabayagan ngawan komunikasyon mi ka ni Borsyo. Manipod idi pinagsasawan niyo. Kan maysa, alangan kit di mat akong di kumusta akan kwa na. Itan nga umadan iti kalaysada ka ni Maria. Yeah. Nakababain mat ano kasta. No saan ko mga minapasig nga kakadakas timbagbagayo idi kan kwa na. Nalapit asya kumatikayan ayat na ita. Basol yung matlaang tatang. Gapo lang amin iti apelyedo na. Kasjay tinararamid yo. Pasensya ka kuman anak ko. Saan ko maingami nga amo abak ng gayam? Sana bale, nadan tumanan ti agdaton king ka. Uray pa'y
kinod tumanan ta apelyido na. Saan ko nga ungtan anak ko? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Hane, nalutom ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangaruden Hane! Ni, sino ti pukpuk kawam dita? Delia? Umunag kan. Remorke din. Apay aya. Kahit asino ti awagan mi ti hane. Umunag ka kuna nin. Ne, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam? Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan na babati IQ man niya. Saan ka makauawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinawam mo ti madmadlaw ko akas na. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaan dang agasawa. naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaan ta. Bagpay da kumari dilya ken pari bibot. Talitson ti si Daunda. Nagkunakan ka alitsyon. Apay di mo nang nga gipukpukaw ni Mari Dilya. Dita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Daunda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit Ay mangan kakideng. Di mo to pay kat akisayan da ita kanang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam, kalkalpas mula ang anangan, timakdarkan. Rumarak Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka la mabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigidaire. Wen, sagay sa ta abuong ice cream. Kastamot ang jay cake. Honey! Nangag mo ka di, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mon jay dulseta nga ice cream kan cake! Ay agasam dat bakit? Ice cream, cake, kano ti pagdulsid ako Mari Dilya kan pari bibot. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni Mari Dilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigidaire. Awan mo ti amok a frigidaire da. Nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasam dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa, ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Pinilakay na. Ay agasam dat nga. Dana,
Di mo matan is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa a kilo abagas lang ti ginatang ko. Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Among matanda ya akarubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya laang mat ngay tigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan na. Pasaray ka na yun sardinas. Sardinas? Kat nulit yun ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na ngay mat iti kwarta na ngay gatang na itilitsyawn. Ay, adaman na damagak na. Anya da ita. Nakita yung kadi agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to paigatang na iti sidaan da. Day tantulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam day ta. Ano pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Di kano ice cream cake nakadulin di frigider. Nakapakatawa nga rin niya nana. Lastaw day ta akaruba, Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan, Maria. Dita, kantina. Anya ngay deta nakasupot nga ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpaload. Lodak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, hindi nakita ka cellphone mo ang marakrak-rak. At dapay talina alastiko. Awanin day jay. Imbelang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man no among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaong mo. Kita akman nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay, ta naka-charge. Sige panawan kan. Tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamatan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat DJ Amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day ta Delia. Kuna na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 mat si kamag. Naglastog da jay akarubak nana. Kano si katibagbagan ang nalastaw. Taipokpok ka mo kano alitsawn ti sidaan yaw. Kut, pudno mat alit yun na. Kano sardinas mo ti ginatang mo'y di kalman ako nam asidaan yaw. Aya, Kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. ngamin, inlaok mi jay sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Kurak mo't nga awan mo't refyaw. Adda nana. Kano makirerep kala di tabangir abalay. Ay, basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langang. Makaungat ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpalod. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya mo't load a 5 pisaw. Apay, ngiminan oray load. Anya gay matiganan siya no 5 mo laang ti pangted ka. Kat, manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Nagninamatan. Bakit? Napan kan sa nagload? 1, apay. Ay, teksam man nga rod ni bus ko. Ta saan nakasumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrek kakit di tani awan igatang iti bagas. May salang mo ta textation mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksak. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta kaaruba ta. Ni Maria.
Ne, tapay teksampay laan. Idin to ta mabalin mo matlat ti mapandita balay da. Kasarita mi ti personal May mayat ano text, ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insultuak man day ta babae. Tilagayam istoryaan na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo kan kuha na. Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dito. Tapay, iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilaan nga agluto. Sa bagay, nalakala nga luton di okra kang kamatis dito kusina. Ay, natag man ti si Dawn. Tumalala ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone kun aya. Nagbayag nga aglukat ti inbox na. Perde nga minin dito cellphone mo. Panawon pa ilan ni kupong-kupong dito. Sukatamon. Ni kumarik dilyama ti nag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalaunay ti panang kontram kong kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy mo ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dito. Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka it English. Kastoy laang mat. Awan mat tuloy nan. Basaam ko na. Ha, kunana. Anya? Ha, laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na dito. Kitaam nga min ane. Nay. Awan mo ngagpaiso ti tuloy na. Hahalang mag. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni, hahalaang matinsend na. Kaya't nasawan, kat katawaan na. Wala, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot tayo dyan babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apay pagtugawan na, kat makaungutak na ron. Agpanunot ka mo ti-reply mo Ay, panunutan pa ilang. Kit na. Anya nga tatimayat nga i-reply mo Ay, mapan ko din apaon Ay, agulimag ka man. Apay, kayat mo ti may pabarangay. Ay, wala niya. Panunutan numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kayat mo, ti malungtot ti pagbaludan. Ay, sana. Ay, amo ko, noon niya ti-reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tin-reply na ijay haha nga in text mo kan kuha na. Basahin ta. Na. Ne, nagatidugmutin ahaha. Tin-reply na. Ayun. Duwala ang ahahati in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha. Ay, sos, awan. Awan di pagpatinggaan na dahito yung apa nagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na Lakay. Anya nga apa sasawamit? Kano kas taonay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong ka data, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Maria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Maria. Apay nga rod, akayat mo nga apain ita. Limas tugaya man. Awan lati di kar aramitan. Anya lakit din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti naimas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manen dahil ta kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahil kananta. Ay, nagadok at aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukkaw ni Maridilla ti si Dawn da bakay. Litson manan Ay, laki di Dagtok-tok-tok. Ingkalukatan jeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudon ti si Daon.
Apay nga ibaunak. Nungay agsinger day ta iti utang mo. Makaungutak man. Singir mat. Pagsasawak na itang agsing-singir. Malaking kaluktanay. Sumaningir ka mat. Imbagak lang arudkan kan, apasak pa ila itangal daw. Sanak nga umay agsingir. Si kaki di mo, maray. Sika? Maridilya? Wen, umay kayo padigwan iti sidain nyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, amare. Oh, alam da iti sidain nyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Pautangan nakmatan iti anakan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antion. Sanak ngagpapautang iti arak ken sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamaga. Nagabrodan na. Ejay katar. Electrician ejay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiyawan, makabulan lang dahita. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na ko. No agi pawit, bayada ka dagos ti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga gipawit. Pangalawans may. Ay, agin inom man ang ito'y alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ayang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahil ito yung magtitula misaan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, apay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanyak asweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Ala, ako na ito nagibusam iti arak. Ta isupay anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana dayta? Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan dito may sa butilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong ko nagito'y landok kan bote nga ilakok. Ioray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samag itibote kan landok ipag. Wan, tanaga doon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat taaya ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manam. Una, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta may sugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di addape igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Anyamat kayo ti pamigsak nagtrabaho yung kalsada. Nudwala ang atuyo to si daag. Agreklamo ka pay laang kat isungarod ti adda.
Ay kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay, awan, tigatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang di ta kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, ibaga mabayadam no sumangput jeremittance. Remittance? Adanam na maam a remittance? Basta, ibagam a remittance ni Manong Carlito. Awan tiado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad mo't gayam. Wan kaano pa iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na, nagmayat ija ayan na. Kat isun ti supervisor. Ay nagswerte mo't ni Carlito no kasta. Isu nga rod ako nana, nga aging ka saan pa'y amakapawit iti remittance, umutang kami pa'y dito yung kantinam nana. Bayadan yun tao inton sumangpot remittance na. Wan nana, Ay katanya nga rod ti utangin niya. Ilistaklat nga rodon wan nana. Oy Aldo, anya ti aramidan ni Insyang dito'y balay? Awan ka no nga rod ti sidaenda. Kat, inutang ko lang na ito'y lutlutwag nga adobo. Makipangan pa'y laang dito'y. Aywan na niya. Ay nakurang pa'y dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsad amangan. Kahit, anya nga rod ti ibagak kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawitam, ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang jay lut-lutun na asidaan para kada tayo. Basit lang ang matisida. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan kalat ta umutang di ta kantina. Kaya't nakmat ay apautangan jay bakit di tang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam intun sumangpet jeremittance ni Manong Carlito. Kasanungay nga adda remittance. Ay sus, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka di anak itong itay. Kasano yung amo anapanak na kitong itnana? Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam, nana. Amo kami, dagiti lumablabas amapan makitungtong Sa anak ana nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang Bayadak to inton sumangpot remittance ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, pawpawitan namat iti remittance. Amin kami nga agkakabsat. Paupawitan na, nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man ngagkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itera, pawitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Basta bayadam inton sumangpet tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumot na ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok ken karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbagak kabayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo Aldong kan ka? Sinuruan nak nga rod. Ay sus, delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito?
Hoy, Aldong! Apay nga imbaon mo na siyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na. Kat makaamun tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudno mo't nga awan makaam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwadam na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay ngagkakabsat lakay. Sino tidakda kamatay mo? Daaldong ken ni Insyang. Apay aya? Kita ni Aldong arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kahit, anya ko matipagbili bamidi day ta. Wana taure at da bisyo da. Suportaran latta ida ni Manong da Carlito. Kasimot ang aron ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Nagkunamot ken ka. Kano iti kalman lang nga nakita ka nakakaputi nga agbagbag kat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sa bali jay nakitam. Adda ijay abroad kunadalang arudan. Kaano pa nga aday ti abroad? Nabayag ka noon kunadagiti kakabsat na. Apay? Saan nga ron nga isaw diya makitkita? Ay kat sa bali kano dakkel kano ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay dublek to manakitaan inton mapanak agtrabaho inton bigat. Nagdagsin da ito ya patama. Nay, ninsa mo tatas sa tudla ito ya. Nay, paypayapayan ang mait. Apay, tatas sa tor. Isi ka kandidata, Carlito. Nay, anya klase asaludsod da ita, tata. Ketsak mo ta talaga da ito Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pay lang dito yung Pilipinas, tata. Kinapudno na, agap-aplayak pay lang. Ay, kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay asino tinaggapuan na day damag, tata. Isikritok pay la kuma, ta sa anak pay mo't anakapan. Isugamin ti damag. Day tagamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawit di Baryaw. Kumporme kay warwaras dadama. Utang ni Insyang 1,000. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Bakit kung nagtumot kang kakait? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga kwinkwinta iti utang. Akin utang ka dagitaya. Agasam. Nay, apaw, adda 1,000, adda 2,000, na. Daaldong akin Insyang. Apaya pinautangam dagitya nga agkapsat. Pangalaan da nga'y kumati pagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si pilit munto mata nag-abroad ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tailay. Dinakman angawon iti kasta. Wen, pudno ti kunak. Sigon kini Carlito, agap-apply pa ilaang amapan niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kituwen, kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay saos na may saan da ka nagiti agkapsat. Ay sos, malugi ak manon no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan?
mga sweldom? Gimatangak lang matitimay sa abuting arak. Ay, salbag. Ununa umpay ti bisyo ngam ti pagbiagan ti pamilyam. Sos, ingkakit di umutang di ta kantina. Hay, nagadon ti utang tayo jay. Ipagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay, mabain akon. Imbag kumamot, ano pudno nga day di abroad ni manong mo? Ay, kaano nga tayo nga paiso ti flight na. Umayak man umutang iti... Ay, sana kon ngagpautang ka na kaya. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod, nana? Saan pa'y mo't anagabrod ni Carlito? Anya? Idarum kayo no saan kayo ngagbayad. Day taartak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay, kat di nakot iramraman, nana. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapa ka talagan. Na. Ninsamot Carlito jay magmagna. Ay ipok kawak man. Carlito! Carlito! Apay, nana. Umay ka man pa'y dito. Itakayat ka akasarita. Ay, una, nana. Kanay kitian niya, nana. Saan ka pa'y matgaya manag-abroad? Ay, agap-aplayak pa'y laeng, nana. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kan ka jay listahan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabwis mo dagita tataw. Ay, makangagda kanyak dagita, nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Sika Manong Aldong. Ne, apaya siya klangay. Awan babay niyo. Sikain siyang. Apay Manong. Puro katungay. Nagsadot ka ngagtrabaho. Sikamot aldaw. Maalampay lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak, iutang-utang nita. Ay, agbayad kayo! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sali! Uy, Sali! O, Mila, sikamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ha? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-guri laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasano mat anadlaw? Nagado ti kamurong. Sapay nabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw ay ha? Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurom. Ay, dito yung amin panahon na. No kastoy ang nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngaming ang. Kanayo nakmot nagdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok a sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngem nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbamano ay ha? 500 ti maisa. Ay, nagninang agpaiso. Pangbaknang mat asa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Nala, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom?
Normal lang dayta. Ay, sapay imaduda man nun. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kung nakmatan ka, aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dayjay a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwa na. Agdan samot kanser di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak edi na minsan nila kay nakot kimutong. Saan ka di asigaw na nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di mangmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw nito lugar tayaw, nagbeeg, nagwaras ti damag. Siyak tinaggapuan na. Ha? Siyak ti mo na anang ipadamag. Ay na, si kakit di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na amang ipatpadamat. Kat, kastang arod, iskop ako nada. May kaya ganan, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika ti last trip? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Ala, aglogan kan. Wenman, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ka ni Mila. Kaimbagman ta saan na ka nga inuyaw. Ho? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus! Ha! Nagpigsa ti anglit na siya. Anya? Naangot ko. Ay, sapay, sus! Pasaray awaten na ti pasahe di pasaheros iyay likod ko. Kat, ay na! Unayak lang na ulaw siya. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dayjay a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay kan, ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumotan ang sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya rin ta nangisit ang sekreto na anaamuam. Nagngisit ti kilikili na siya. Sobraga mo't nga guyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, diakmat ko mauyawin Ay ngam, nakauyaw tumot kamain. Apagiso, saan nakanton nga uyawin? At dagayam black secret na dayjay Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Naglugan ak ijajip nila kay mo, hindi na minsan na nagpailiak. Kunak, apon nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbagana. Nga kanser nila kay Mau. Ay unay mo, day nga ipadpadamag ng dayjay babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga may. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, ngawan seryoso asakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na.
Daya talaga, Amila. Tila is istoryaan na. Ay, yan yung laki din na Jamila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan niya isardang na daya nga aramid na. Ay na ito lang nahan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yung mat kaming dangdang ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na pundaw? Kunamutla no awan sekreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ipagamamuno niya si sekreto na. Apay, kaya't yung amaman. Ay, kibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Aya! Kasaya! Una yung ngay! Kung saan laday ta, nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapalag ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunam lang na sino ang naguyaw. Ang madamagam ka sa sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-yaw man daya Amila. Tamo kon ti sekreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anya di ko na magatangag asabon para di tarupam. Sabon. Anya sabon? Di ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina daya sabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes mo da kita'y sigod nagdadak la kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga Awan mat, naturog aklang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak. Katas tamot ang tinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihin sabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rod jay kunak. Asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na ata ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun ka. Imbag pa'y jay jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ayun gaya. Nakasaritak ni Salay. Kat dinamag ka no dakansan nila kayo na. Oo, adda ka di. Nagkutungan nila kayo na. Awan mo ka raw. Isig-sikreto na lang. Sayata nadakamat mo rin sa sekreto araya. Tapay, Ada magayam sekreto mo siya kaka. anya kumangay a sikreto. Awan mo tiyam mo. Iba mamagay nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kagkap-kap kita ang raw. Kaka mga matumba. Makaulaw na tayo kilikilain. Unay mo tan, uray mo la pinisaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipod no kaka. Hay, si kaman pay laang alakay tinakaiturod anang muyaw kanya. Si kapay laang. O lakay, kitaan mo. Nya day pakpakitam kanya. Day ti rupak Aywan. Pumimpintas kamat bakit? Anya ti madmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay kamot dun. Aywan. Napimpintas ka ng jam amok ka. Kwa, anya ti inaramid mo ti tarupan bakit? Talagang akiminis mo tayo. Nainot anaawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idinimila. Ay kinagsaya atan. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinis nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itir itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagnisit a sekreto ni Mila niya? Ay, nangisit la tarayay. Oh, nagkita tamanon. Wanarod. Kat kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy,
Awan cancer nila kay ko ah. Uhu, ti ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awaran na giti ka moro, akanayon mo ay uyawan. Oh, anyat tipa ko na. Uy, pudno nga awanan ti ka muro. Ngam, limok magkaman. Dahil timot pamagik, tinadlaw mo mot itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko, tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun, ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na klauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyan mo. Kaya't mo, ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagado ti makangil. Oh, ang mamad kayang ti agbain. Di mo ka di amo, akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day, na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayon. Nay, ayan kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurahin na ah. Saan tata? Ha? Iti panag ko na. At agura na kanya. Tapay ko magumurang ay. Maikit. Imbaga siguro, ani bakit ko dyan ang isit na sikreto na? Ay, dayay. Nene. Apay nagkatawa kayo nga eh. Ambok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaysaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Na. Kanya laki di ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne? Apay ngay mat? Kasano, inuyaw nak manon, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga. Idi imbagak mo't aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat lima baga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo tani maghanap na. Amo na itan tiyar aramidin na lakay. Leksyon day jay kan ko na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.